mayong hapon sa tanan. Nalipay ko ining adlaw. Unexpected ang akong kalipay. Ingano, nagbunga na ang akong kahago. Imagine, nag-start ko sa pag-reels June. July, August, September, October. Nakasweldo na si tatay. Dili nun kay dako, pero at least naagyod matod pa ni pastor nga nanay kaabuloy sa load. Okay, daghan kay salamat sa akong mga friends, mga followers nya sa way huno nga pagsuporta, lalo na sa pagtan-aw ninyo gid sa ads sa akong mga videos. Sa daghan kay salamat. God bless natong tanan. Salamat, salamat, salamat. Maunay akong sweldo mga igsoon, mga friends, mga followers. Unang sweldo.